ante, kamustang pamuhok na to dira? Ito, Meme Vice, na ay nangutana. Sure na ba jud daw ka nga si ayon na jud ang para sa imuha? Kami di mi sure. Fit nang good kay mo, daghan jud ma-insecure. Buhatan dayon mong isyu para magbuwag. Ingana ra ba jud ng mga tao kung naay lig-on nga relasyon, sila po'y tigbungkag. Gigil niyo si ako. Patay ako nang gigigil sa inyo. Yung totoo, mga limpyo mo. Gigigil na naman ako. Tao, Meme Vice, bisag gi-judge pa kanila pag-ayo. Pero para sa uban, grabe jud gihapon ka maayo. Grabe ba kasikat? Metag sa personal, dirapod ka mamikat. Ayag tuo silang mga gipang-ingon nga muna daw kag kabayo. Basta makadungog pa kong usab ana. Sulngon jud nako sila, bahalag na sila sa layo. Di mag-uol sa plite. Sakay ra bita ko nimo. Wala, Jay, sukod akong kalipay. Kay sulod sa usa ka semana, akong subscribers, dali ra kay ni sanay. Yang sad ninyo i-dislike, please. Gituyo, biya na magtaas among video para mo abot og 10 minutes. Kinahanglan manggudaghan mo gawas nga ads para puno-puno sad namo ba, palit og bugas. Untag di ninyo ipang skip ang mga commercial be. May na lang, kung magbunga na among gihaguan, makakaon na sad ko sa Jollibee. Shout out kay Meme Vice. Hi auntie, kamustang pamuhok na to dira? Imong love life, kamusta na pud ma'am? By the way, ako day si Nitch. And I am Gaile. Nag-uol jud mi. Kay mahuman na lang ang GGV. Wa jud mi ka-appeal. Nautan siguro mong invitation card, no? Pero may pagka-invite. Aw, hinuon makasabot rami. Di manggod mi sikat maungwa mi na ilhi. Char, drama ka maig. Haha, chara, uy. Abi pala ambisyosa. Ambisyosa mong gid ko, pero di ko feeling nyera. Haha, bitaw Meme Vice, na ay nangutana. Sure na ba jud daw ka nga si ayon na jud ang para sa imuha? Kami di mi sure. Fit nang good kay mo, daghan jud ma-insecure. Basin sa ilang kasuya, buhatan dayon mong isyu para magbuwag. Ingana ra ba jud ng mga tao kung naay lig-on nga relasyon, sila po'y tigbungkag. Di na lang jud sila magpuyo, no? Magsakit man ilang tiyan kung di sila makahilabot sa kinabuhi sa uban. Di pwede unahon na lang ninyo inyong kinabuhi ag atiman. Gigil niyo si ako. Patay ako nang gigigil sa inyo. Yung totoo, mga limpyo mo. Gigigil na naman ako. Kanang tao na ay sala, pero dili na dapat i-judge pa jud sa uban dira. Ate mano na to atong kaugalingon. Dili ang kinabuhi sa uban, para di ta maingan og hilabtanon. Meme Vice, daghan jud ni judge nimo. Niapil na lang pud unta kag katalent no. Tao, Meme Vice, bisag gi-judge pa kanila pag-ayo. Pero para sa uban, grabe jud gihapon ka maayo. Di na ka mutabang sa ubang tao, imo pa jung dipalipat ang mga naa sa state of kamingaw. Maong kung naa ka sa TV, grabe jud kaayo mi kalingaw. Walay perfect na tao sa kalibutan, pero naay daghan mga feeling buutan. Buutan da ang tawag sa mga kusog mo judge sa uban. Pwede mo kalmar putang tanan? Meme Vice, wa ka na mo gi-shout out para mapansin ng minimo. Ning ani na jud among mga content. Tig-shout out sa mga naay issue. Ay este, bitaw, bisag kinsa na akong mga na-shout out. Syempre, tumanon ako ang mga request sa akong subscribers para di sila mo back out. Wala, Jay, sukod akong kalipay. Kay sulod sa usa ka semana, akong subscribers, dali ra kay ni sanay. Pero lahi ra jud ka may Vice, uy. Taga-upload ni mo vlog sa YouTube. Libo-libo dayon ang mananaw ug mag-enjoy. Grabe ba kasikat? Metag sa personal, dirapod ka mamikat. Love jud kayo kanamo ante. Si aw manggod kayo kag mga banat. Mura magigitik og ka 20. Pero Meme Vice, ayag tuo silang mga gipang-ingon nga muna daw kag kabayo. Basta makadungog pa kog usab ana. Sulngon jud nako sila, bahalag na sila sa layo. Di mag-uol sa plite. Sakay ra bita ko nimo. Joke lang Meme
May Vice, I love you. Kinahanglan magud sa akong vlog. Mag-joke pug ko. Para di pod maburing ang mga tao ba. Dislike niya akong video. Ayaw sad ninyo i-dislike please. Gituyo biya na magtaas among video para mo abot og 10 minutes. Kinahanglan manggudaghan mo gawas nga ads para puno-puno sad namo ba palit og bugas. Untag di ninyo ipang skip ang mga commercial be. May na lang kung magbunga na among gihaguan, makakaon na sad ko sa Jollibee. May unta sad di sad ka malain ako Mae Vice. Kay murag ikaw ra jud ako na shout out. Nga akong video na puno jud og advertise. Kasayloan po baby. Mapuno pa man gani sa ads ang vlog sa uban. Bisag perti na nilang mga datua. Kahit takaha nga perting produya. Char. Bitaw, wala mo gi-lockdown among kaugalingon ha. Nagsulti ra jud ko sa tinuod. Ay lang ninyo laina. Pero bitaw, salamat gyapon ninyong tanan. Kay kanya akong video, inyo na pud gihuman. I hope na di ra pud mo mapulaan. Promise, tanan ninyong ipang request. Abong paning kamuton nga matuman. Sa tanan pud nga nagpa-shoutout nako. Di mag-uol kay anamon na jud mo namo. Basta comment lang jud mo premi. Promise, di lagi mo maalkansi. And back to Mae Vice, my strongest idol. Kung makakita man gani ka ani nga video, I hope someday makakita ra jud ko nimo. Nya kung ma-shutdown man gani ang EBS, di mag-uol. Gi-subscribe gihapon ka namo sa YouTube best. Basta padayon sa imong mga pinaglaban sa life auntie. Naarami diri nag-support nimo permi. Daghan kayong nag-idolize nimo. So pasagdahin ng mga bashers. Kay wa ra na sila lain mahimo. And I thank you. So shout out di ay nilang Nanay Viola Bandalan and family. Sa classmate pod ni Kuya Vinsoy Mel nga si Ana Marie Salve. Shout out pod Ate Resolin Peralta and Kuya Ralde Peralta nga naa sa Guam. Shout out pod Ate Jean Carla Tilag nga nagmaoy kay Primera daw siya gipaasa. Nya permi pod gipasakitan. Move na ati ha. Laban da no? Baldo Pedro Navarrosa, Yans Guido, Jefferson Lanzaga, Revilleza. Shout out pod Merlin Godin, Charmel Tulmo, Super Noria, Mary Jane Labial from Saudi, Irish Duterte, Jed Jao, Pete Baldo, Just Anika. Hi ate, salamat kayo kay daghan kayo kag-comment sa akong video. Muah! Raymond Vidal, Jeffrey De La Rearte, Emelda Caballero, Kevin Aliling, Johnny M, Kiwi, Elgin Plenios, John Parr Official, Simple JD, Iris Jane, Rishana Gantalao, Goy Goy from Qatar, Elsa Iran, Vivian Jane Tapaya, Court Divin Latabi, Tricky Puntillas, Densky Rugs, Precious Vienna Ortia from Kuwait, Shara Christine Tusan, Guapa Giselle, Love Grace Likayan, Yang Boholis. Thank you everyone! Shout out ko di ay sa kong kuyo ganihan no? Nga si Denise Gail Tipait. Meet my cousin day no? So siya dito ang niapil na ko ganiha. Pwede na ko ma-artista? Hi Mae Vice! Papilusin ko sa mini-miss you uy. Meet my sister day no? Si Cheen Fajardo. Meet my sisters pud no? So kami ang mga pone Sereto o Mercy Fajardo. And I say please like and subscribe! With 30,000 subscribers! Ayaw tuo sa ilang giingon nga wala kag gikabayo. May untag dili ninyo ipang skip ang mga kumilsal. May untag dili ninyo ipang skip ang mga kumilsal no. Kung mabunga na among gipanghagukan. Kung mabunga na among gipanghagukan. Kung mabunga na among gipanghagukan. Kami pakaha nga perting kordyuya. Kami pakaha nga perting kordyuya.